Ayo! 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 Bungol! Ayo! Ayo! Wah, mabungol dire, buwa ka dungog. Karon ka bungula ka mailan, ginurog na apa ni tao. Karon ka bungula ka. Hey, what happened? Uy, buta! Dayon diri buta, kay kusog ang kilat buta! Atay, tanong si kagatawa buta? Kung bugal-bugalan? Kayo ni, tara na Diyos ko, kikilat! Asa magkilat, tara nga pertiway nita! Ay, nabuang na! Nanong naabot ko taong kagbi! Sabi! Naunsam taong kang buta kabastos sa mga kaeka, oy! Nagiskot magkagbi, kanang tunga-tunga sa duha ka paa! Ali buta, so dari buta kay kusog kayong kilat Buang buta. kang bungula ka, unsa may nagabasto sa nang kilat? Nasa nagbalik-balik na sad ay nagisigis-got ana buta kay sus suka-sukat buta wa pa jud katilaw ana buta. Los, pertiway sa di mo bungula. Unsa magiday mo toyo diri buta nang naabot magadiri nga ikaw ra man usa di makakita. Oh no! Manghuam lagi, unta ko di mo og charger ngon. Si Jirjir. Atay nagkabastos naman kag maayo buta. Unsa may nagabasto sa nang bungula ka? Atay Charger ba? Charger! Nganong naghisgot kag Jirjir lagi nganong naghisgot ka ana? Ay, lagi sig binastos! At Manghuam kog charger kay akong cellphone nalubat. unsa buta? Manghuam ko nimo og charger kay akong cellphone nalubat. Gi atay. Kinsa ko di malibat nga kalami ana gi Jirjir mo ka. Bastos kang Yawa ni bungula buta, ka, bro, bastos kang magkakita. bungula ka. Lubat malubat. Nalibat lagi kag gi Jirjir. Tagaw na biya ko mong bungula ka ha? Natagaw na ko nimo. Waman lang kog punjak be. Nagi atay. Sa? Punjak ba pa? Wama kog punjak. Kay ako itaw sa kong DVD, maminaw kog sounds. Gi atay ning buta pataka lagi ayaw unsa? Punjak ba pa? Wama kog punjak. Parehas ra man na. Unsa may pareha? Punjak ba? Punjak. Agi atay. Parehas ra na oy Jirjir og turja. Kabastos mong bungula ka, oy. Isti playo og gamay bis kito pataka mo lang ning pamunal ning Punjak ba? Punjak. turja lagi. Ah, bahala ka diyan. Nakita na akong tutunlan mo. Uli na lang ko. Agi atay man ning buta unsa? Asam ka? Muli ko. Muli. Pa, alay ka dra pa. Uy dong. Kadiin magagigandong nga. Layo man gipasagdan ni mga man nga maura usanin. Naabot man ni diri. Dito ka to babaway, lawi ko sa baka lagi. Nah. Uso pa derong kakari kasayo kun mo nangitag kakagod. Nakabuang mo bungula ka nga. Kamoy pagstorya na. Are ko dare pa, maghuwat ko mo dare pa. Asa man ka? Are, arte ka. Kadiin man sa kagikan. Tagtugway ko sa baka ba? Hot na ko dito. Uy, batasan ning butaan ni Ritsu ra lakaw. Adto ni Mingaloy. Unsa man giday? Ring buta, unsa man giday mong tuyo din ako? Pre, Ang akong diare, mangayo lang gyud unta ko nimo buwad kay wa mo ko'y trabaho among iswas pamahaw. nah. Ari man ka mga ayo na ako nga sa inyuhan na nga nangabaho pag itong inyuha. Trabaho ba? Wa ko'y trabaho. Unya among iswas pamahaw ng buwad. Mao lagi. Nangabaho. Atay. Ah, bahala mo diha.
Pagsudaan mo kasi sa inyo ay. Dong, uli lang tanawan. Guys, putasan mo dire. Dong, kusog kain kilat dong. Mga buwang. Sus Ginoo ko. Abot pasad meron. Oh, sin abot. Mga bang among ipasabot ha, dili ito bastos among gi-vlog. Atong motor jack ug mo jerjer. Oh, dili to bastos oy. Kay sabton ta mo, ang kanang motor jack mo na bag-orong tawag sa habal-habal. Ang atong habal-habal sa una peace out to. Motor jack na ron. Nagkagrabe wa. Kagrabe Nagkagrabe. Nindot na sige lang kay sakay-sakay. Ay motor jack. Unya ang katong jerjer di sa to bastos. Kay kuan to siya kanang Spanish word. Spanish word. Kay kuan to siya, si tawag ni. Ang kanang mi jerjer, anang word nga jerjer, kuan na ni tan-aw. Anang og mitanaw ka nako, mi jerjer ka nako. Og tan-aw sa kunin mo, mi jerjer sa kunin mo. Hindi na bastos. Og magtinawa na ita duha. Jerjera na ita. Oo. Unya, og ay sig tan-aw nako kay di ko kana jerjer mo. Oh, ay lagi. Ay lagi sig binastos. At Manghuam kog charger kay akong cellphone na lubat. ate kapuya sa nang sigisgot anang giingnan ti kawa ko katilaw ba. Unsa Paman lang kog punjak be. na di ate. Unsa? Punjak kay mutan ako sa salida. Parehas ra na oy jerjer og motor jack. Kabastos imong bungula ka oy. Tining bungulan ng Kabastos niyo. Pa. Nalagay ra pa. O kadem kagika na. Nagim lay kadri lang bungol. Bago ang